Ay, nako. Ay, nalipong na ko si Tuyok dire. Oo. Ay, naglabad yun akong ulo. Ani. Uy, init ka ayo dire sa Pilipinas. Ang mga tao sa dire kay maka-stress. Oo, nagkaapi na dyan ka stress ni. Uy, ang butang yun. Ang payaya na mo dire ay di ka bawang manglimpyo, di ka bawang muluto. Ang luto nga kanon ganun ang buntag, lugaw. Ay, nako. Naglutag sudan. Bisag suriso, gipaig mayo. Di na makaon. Ita ni balaya, uy. Stress na dyan ko, palayason na lang ka na ko ni Siyaya, no? May pan lang, uy. Palayason na lang ako ni Siya. Uy, kay naglabad na yun akong ulo, ani niya diri ay sige sildo ako isuon. Unya, di ka ba mo atiman diri sa banay? Pagtanaw na ko sa lababo, puting kadaghang mga munggo dito. Di ka ba malimpyo? Ay, asa din ako isuon, uy. Simsa niglakaw ni Siya, uy. Bagan sa nako ni Shabi. Hello, asa na sa ka naglakaw-lakaw? Ha? Sino kag lakaw-lakaw in town? Uy, kasam nang giana dira. Isapot na sad ko. Okay, balo na ka, nanong tawa ko, kag isapot ko. Manawag ba daw ko, wako sa puta. Oh, na-stress ko diri sa balay. Oh, kay balo na ka kinsa. Tungo sa imong yaya. Oh. Oh, maka-stress jud in town, oy. Naunsa naman in town ning balaya, oy. Palayason na lang ako nimong yaya, ha. Nilagot na jud ko nimong yaya, gyud as in. Oh. Awa kay mahimuan na, oy. Ano man? Basta palayason ako nimong yaya. Kay hasulan ako diri sa balay. So, may muluto. Mugyapon muluto, unya, di kay bawo mo luto? May pag mag-order na lang ko sa Grab o sa Food Panda. O, sige. Sige, bye. Stress ko. Sige. Yaya! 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 Wow. Baby, paminawa, kining akong kantahan. Yaya! Sa imo. Sa nanawag. Yaya! Nanawag na po kung amin ko ay ayo. Yaya! Asa bang sad ka? Nag-tiktok ko. Ha? Nag-tiktok ka? Uy, naunsa naman yung taon ka? Uy, nanong join ka? Uy, yung mga tiktok man yung taon ka din na. Uy, nalimpyo na ka. Manas ka. Yan, nagluto na ka sa kanon. Mana. Naunsa naman Amukawan lang, wala pa. Asa man kita TikTok? Nada TikTok dira. Naunsa man oy, masig nagtigsig TikTok kay imong utok na tayto. Uy, kagwapa na mo tayo itong motok. Uy, Yaya. Sa bayan, ang sir. Wala pa ka kaluto, pa ko paniud to. Manas, sir, kita ko ba na ako na sir, oh? Imo na lang. Kung wala, Kung naa. sus. Ang Muna ipakawanin mo na ako, ginamos. Oh, syempre, maumay kaya hatang yung konsumo. Naghatag Asa, yung wala mo kay konsumo. gamit. Yaya, wala jud kay gamit diri sa balay Yaya ay as in. Kamu simo Okay. Kamu sir, simo pangatog ako na sige trabaho, kamu way gamit. Unsa naman taon ka Yaya? Uy, napay buhok nimo na unsa naman yung taon ka? Uy, Bago ni patuan pariban. niya imo naghimong buhok. Bago ni pariban ako. O pa asa nipit? Ay pag samog ay pag kung kung buhok kay bago ni pariban. Ay nako, na-stress ka ko ni mo Yaya ay. Layas dito Yaya Biki. Oy, di ka kung amo, di ka kung amo. Madadyo kag samok Yaya sa mong kinabuhi Yaya. Dili ka kung amo, di ko malayas. Layas dito, mag-andang ko sa imong bag kay parang kalayas na ka. Andaman lang sir, mabalik na yapon ko kay di ka kung amo. Layas diri ha. Ay nagbalik. Magtiyo sa TikTok sir, kay dito sir. Baby, paminawa, kining akong kantahan. Para Magtiyo sa TikTok sir. imo. Hindi ka malayas, hindi ka man TikTok na. Biyan ka sa akong Ay pagpati. bago. Oh. Ay mo mga sanina dira tanan ha. Yes sir, di man ni makumbag. Maon ni imong bag. Oh. Layas na diri kay. Wala gini labas, sir. Wala nimo kay. Wala gini Dili laba. kami magpaluto. Pare bitaw na si mong namo ilab ba? Sumura ko si Dora ni si Oh, ka, layas na dito ka kay. Mukha na jud ko sa imong namo jud. O, dito sa katiwas. Pag mo ipapaw jud ako nimo TikTok nimo ha. Bye-bye. So layas na dito ka. Ay nagbalik diri ha. Mabalik pa ko dito ko muna rooftop. Ayaw nagbalik diri sa balay. Dili ari ako sa rooftop, paabot kong madam. Hoy, layas na. Di ko malayas, wey. Saradaan natin ka sa pirtahan. Dili ikaw kung amo ba? Bahala di ka kasuot kay may
Yawi diri. Maradyo siya mo amo na ko eh. Bago pa siya naabot ng palayas-layas na ko. Wala siya karapatan ng palayas na ko. Kaya di siya man nag-hire na ko. Gawas pa po. Si man siya katog. Matalag kaon. Kung luto rin, dahil sa patod-hato sa kwarto. Bilang feeling nun, di kayo eh. May pa si madam. Tapos si madam hawak na ako. Sumukan kaya siya eh. TikTok ako. Nag-TikTok man ako din. Sumukan kaya na kung amo eh. Kasi nanay kaon dito. Arte-arte kayo, di mo kaw ginamos sa Amerika. Amerika din ang baho, Pilipina. Ang baho kay unggoy, dili murag Amerika. Murag jukuan abi nakadungtong Amerika murag kinsa. Oh my God, di pa mo kaw ginamos. Katong ginamos salamat, ang ginamos butangan ako kamatis, butangan ako limonsito, din human butangan ako sibuyas. Na ako pa jutong kibutangan suka nga daghan. Batangan pa ginako to siya kuan para mo tiwas na siya eh pang mabuhay ang bakpa. Wala na siya kuan dire taw sa kahuyan. Ano ko sa balay kay sus kabati sa ning kung bago di man maong bago da. Mo ni gikag Amerika bati man yung bago eh. Sus bulingon di man kung bulingon. Kamadaman ni. Taka man siya gamit kuan na dire paabot yung madam ron. Sa mo na ko siya madam. Sus kanin kuan rin balaya dito creepy dito sa akong rooftop wala may hawan-hawan dapat si mong hawan ato kagikan sa abroad din human kay lasron kayo marajog kinsa marabi gwapo di ra ba mao ni adtog Amerika mao gapog naunga wa gapon usab di human kay may pa kami na Pilipinas tambok pa siya daot gyapon oy kalo my God kani yung mga feelingon you kini marajog kuan daot ba kayo mura ganina kisunod-sunod og iring giro abi na skeletal bone nga naglakaw-lakaw. My God. Di na ako mahilak. Sasbanhin ako. Sama ni la, video remittance. Sabi ko, hala, ang madam yung kwarta. My God, kagamay di kwartang madam. Mas tayo pa di kwartang madam 3,050 raman din siya, kagamay maday ni, Musan si madam, mo na si magupang, sige magupang lucky, good. Ano si mo pang datong siyang kuan kana kaya igsuon na abot gawas daghang mga nagkwarta magsalig ra magapluto nato dibi ka ba mo luto order kuno siya Grab food panda duman antud ka why order gapon sana nagtipid wala ta ni budget dito mao tanin uli sa Pilipinas or na suspenso na siya wala na siya pamuan dito kay tungod COVID sad mo na kini sa titangalin tay mahilingan diri nga di mo discover na ni madam